Isip pagpamatuod nga ang simpleng pangandoy makabot pinaagi sa atong mga pag-ampo, pagbuhat sa matarong ug pagpaningkamot. Ania na ang inyong tulumanon aron ang katawhan masayod ang tulumanon nga naghatod kaninyo og mga impormasyon dinhi sa lokal ug nasyonal. Aron ang katawhan masayod uban sa inyong anchorman Yuyong Kapili. Aron ang katawhan masayod Lunes hangtod Biyernes alas 9 sa buntag. Aron ang katawhan masayod dinhi lamang sa inyong paboritong istasyon, Radyo Pinoy 104.7. Aniya na ang inyong anchorman, Yuyong Kapili. Isip pagpamatuod nga ang simpleng pangandoy makabot pinagi sa tuwang mga pag-ampo, pagbuhat sa matarong ug pagpaningkamot. Ania na ang inyong tulumanon aron ang katawhan masayod. Ang tulumanong maghatod kaninyo og mga impormasyon dinhi sa lokal ug nasyonal man. Aron ang katawhan masayod uban sa inyong anchorman Yuyong Kapili. Aron ang katawhan masayod Lunes hangtod adlaw Biyernes 9 am. Aron ang katawhan masayod dinhi lamang sa inyong paboritong istasyon 104.7 Radyo Pinoy. Anya na ang inyong anchorman si Yuyong Kapili.